Nagsugod kita sa oras alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw gyapon ka nga Domingo. O sa uban na dapit, padayon gyapon nato nga nabatik kay may kabat naman kini sa 35 no ka mga registration nga atong sudlan pinagi sa mga lamdang sa mga buhit sa puyo tinguha nga para masabdan o masairan ang tanang mga doktrina na ibarugan sa pagtuloy ng pibisyon na kanilang pumatulong sa ikatulong dapit sa panahon dini sa Espiritu Santo nga natuman sa magpupudlo ibay Master Tomas Linus niya. Ug alang sa tananaw sa di pa ang lain pangalagad ibay balo din nato nga ang atong programa sa dili sa DWD adunay duha ka kaugna una alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kauntuhon sa adlaw kini nga Domingo kanunay namo ibay balo para masabtan usab o masundan usab sa mga tao nga nagasunod labi na dito dapit sa among office kay mong ang muang turni ni Rasa ang among executive and vice president ng pagtulungan o sa mga konsulan namo ng mga ministro o ibang evangelista sa mga pagtulungan sa PBC. O ako di ay nga gipa umusta ang tanan ng mga konsulan no dinhi sa dapit sa branch number 55 sa atong chapter sa Pilosid Brother Chupila Subilia o sa iyang kapikas Mrs. Sibilia o inguman sa mga kaigsunan dia diyan ay ng Suping Perolino ni ng Mr. Margarita Eugenia sa kasuntingan sa Lubang ni Brother Nicomedes igunya o inguman nila ni Sister IB Valenzuela o ni Sister Janice dia sa Tipolo Mandawi, maayong adlaw o maayong hapon kanyang tanan mga sister nga nagpatilingog nga man usab ito sa konsolasyon sa mga kaigsunan diha nila ni Brother Bubot Panta o ni Sister Lucy Panta maayong hapon kanyang tanan o inguman usab dito sa Bugo sa atong chapter sa Manyo sa San Remio nila ni Brother Junilo Bintulan o sa iyang wife si Brother Birto Inot mayong hapon kanyang tanan no lakip na usab ang mga membro diha sa mao nga branch sa may San Remio Bugo o man usab sa tanan nga meksunan dito sa Bohol sa atong chapter diha sa Carmen Bohol ni chapter president Longlong Divino og ni Brother Gregorio Painagan ang maong vice president sa mao nga branch o lakip na ang mga membro ni Sister Joy Divino og ni Anabel maayo usab hapon kaniyong tanan nga nagsulod lakip na ang tanan gyud nga mga membro diha sa mga branch o iman usab sa Toledo sa mga kaigsunan diha sa dapit sa Toledo na ni Sister Vicky Lucina Brother Regine mangapon o ni Sister Ranis Alporque sa Alimango nga branch o nila ni Brother Edward Las Piña no mga pundia ni mo brad o sa tanan na lang nga mga kisunan lakip na usab ni Brother Dinis Gonzales mayong hapon o ni Brother Nazar Guardiana diya sa may Mandawi may hapon kanimo brad o anya pa ihatag ko pa sa lain nga alagad magapaila usab siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong hapon kanatong tanan kinusab ang inyong igsoon si Brother Cesar Patio. Mangumusta kaniyong tanan niya napunta din sa siyudad sa Sugbo tungod kay natong miaging March 10 no. Dito man kita sa palasyo kay ato ang conference man to ni Kuan Inday Princess mao nga dito kita. O akong mga pagpangumusta na lang no sa tanan nga magkaigsuonan. O ingon usab sa mga naglantaw sa Facebook o sa YouTube, kumusta kaniyong tanan? O maghinaot kami nga anak mo sa kabaskog sa lawas aron nga kana may magamit nato sa pagsunod nining maong programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. O kumusta na lang sa ato ang Executive Vice President kang Reverend Charlie Eugenio, kumusta kanimo diha reb uban sa mga magwawali diha, mga ministro, kumusta kaniyong tanan? Hinaot kami nga naka mo sa kabaskog sa lawas kanunay nga aron nga kana mo magamit na to sa pagpadayag nining atong bag-ong panahon karon pinagi sa kaluwasan pinagi na diha sa Espiritu Santo tungod kay kita
niya na makita karon sa katulong panahon sa amahan humana, sa panahon kay Jehova, sa panahon usab sa kaduhang panahon sa atong Ginoong Kristo na human na usab ang iyang buluhaton, ug niya nakita sa gisaad ni Kristo nga mga Espiritu Santo nga mao ang magtudlo sa tanang mga butang. Kumo kay kami mauman ang gihimong instrumento usab sa Dios nga Espiritu Santo aron maidayag ang iyahang pangalan ngadto sa katawhan, mutuo man ang tawag sa dili, narana nila ang importante Brad Sam nga nakapadayag kita, nakatudlo kita nga ang kaluwasan nining atong bag-ong panahon karon niya na sa Dios nga Espiritu Santo, ikatulong persona sa Dios nga natuman dinhi sa nasod sa Pilipinas. Way kulo kaulaw na. Bueno Brad Sam, ato man tong natubag ang kadtong nag-react nato nga ngano daw nga gigamit ato ang Biblia para daw kunos pagpanghadlok kay nagisgot magudta og ikatulong gubat ug unsa may tabo sa kalibutan. So ato naman nang gipangbasa sa Biblia nga ingon ana na mga linog, lunop, sama panalitan sa bagyo, gubat dito, gubat diri, patay dito, patay diri. So ato man nang gigamit mo to nga ning-react ang usa nato ka viewers nga ngano kunong nga ang Biblia atong gigamit para kunos pagpanghadlok. Higala dili na sa pagpanghadlok, gisulti lang namo ang umaabot ba ang mga tagna nga nakasulat sa Biblia, amo nang gisaysay gisulti kay nakasulat kana sa Biblia. Kay ang pamaagi god kung magwali kami nga mga ministro sa PBCM, dili mi pareho sa uban mga relihiyon nga magwali sila maulang lamang nga motuo ka ni Kristo, luwas na ka, dili ingon ana ang amo ang pagpamatuod. Kay ngano man, wa man tay lalis nga ang Kristo naa diha motuo ka sa unang kapanahonan sa dinhi pas Kristo sa kalibutan. Tuuhan to siya. Kay ngano man si Kristo man luluwas man, naa man sa Biblia daghan man nagmasitas. Mao nga ang Kristo na human naman ang iyang buluhaton, ang iyang giluwas mamatong iglesia nga mga iglesia ni Kristo, mo to ang responsable nga pagaluwason sa atong Ginoong Kristo. Pero ang wali nga Kristo dili na magpadayon, daghan naman na namo nang gisaysay dinhi. Ngano man kay kana dili hingpit. Kadaghan na namo nang gibalik-balik gani ang uban na sumhana ni ana. Pero niya kita Brad Sam sa isyo tungod kay kining ato ang inuntang kauban kanhi nga si Tatay Aquilino Valencia, ngalan na to ning tatay kay ngano man idara naman pud ni. Oo nya ang iyang attire murag gi parihas niya kang anhing Pilimon Riam Bonanza. Muna nga ato ni siyang tawgon og tatay kay ang iyahang porma ba mura po si Pilimon Riam Bonanza. Karon ang iyahang mga isyo simpor man kayo tubagon Brad Sam, para niya bugat na siya mga tarungan. Dili, wala may bugate Brad Aquilino Valencia. Wala may bugate sa imo mga rason. Mabawra na nga rason. Niya nganong namugna nga giingnan ka nga basta matao o babae dili gyud na hinlo, so makasasala. Ngano man ato ra ning patalinghugan ni imong gisulti, imong gibalik ka ganina o gibalik pa gyud nimo og natong magi Domingo mo ni among isyu gitubag maganina ni Brad Samuel, pero wa pa may matagbaw kay imo man pong gibalik ang isyu. Mo na nga ato sang patalinghugan Brad Sam ang iyahang sulti nga basta matao o babae makasasala gyud na ato ning patalinghugan ang iyang gisulti. Dinhi ta manukad Brad Sam sa gisulti ni Tatay Aquilino Valencia atong patalinghugan. Atong patalinghugan mura man og wala maapil tingali ni sa kadiyot lang ha ato ning usbon kay mura man og giilog tingali ni Pilimon niya atong usbon.
Ang iyang buot ipasabot, Brad Sam, sumala sa iyang pahayag, kay basta matao o babae, makasasala, good na. Pero ang isyo, mao magud ni, Brad Valencia, atong balikon kay para nga makuan wa nako ni makuan ni ang iyang istorya da kaganina. Atoan na lang binabaon, Brad Sam, kay mura o wala to na save, no? Gi-record man ako pero wala ma-save nako ang maong record. Ang punto sa iyang istorya, Brad Sam, mao manggod ni kaning ingon manggod ni si Tatay Aki Valencia nga wala siya sala, mao nga gitubag siya ni Reverend nga nganong god mo ingong ka nga wa kay sala na ato uragod ning kanon sa buning cellphone na nga nayabag mapud ni Basta matao sa Biblia, matao sa babae, ha? Dili limpyo. Kung sa man gyud ang unod sa iyang gibasa sa Biblia, ha? Mingon ko, iyang gidaot ang iyang amahan nga among gituan nga Dios nga mao ang Espiritu Santo, pero kini siya wala ni siya makasabot sa iyang gipanulti. Kamatud pa bitaw ni Rudy Mangalos niya, mga bali ang akong istorya. Hindi sila mga bali o sinultihan. Ano, idaot Ginoo niya ang iyang amahan nga bituan sa kanapag-an ng mga membros BBCM nga mao ang Diyos na Espiritu Santo. Wa mo mga lipong at ang panayonon sa pagpamati ni Sulti ining mga hanggaw, mga kulokoy na ko. Yeah. Panayonon sa pagpamati. Taong balon o ikabalo, madalang na doon, ining na tao sa usa ka babae. Pagkay na tao sa... Sa mga kapuno, basta hindi makabalo. Sus, naunsa naman yung taon ka, oy. At tukat-tukat na magwali din na sa tanang istasyonan. At 35 na istasyonan inyong giwalayan. At tukat-tukat kuno o dili makamao. Maabot din ang kasama. Di ba? Kamu ko na yung nauna, Bobot. Kamu ko na yung nauna, Ani. Kamu mga mabuot na tipaminaw. Bisang dili pa PBCM na minaw o nagsuruding mong tuluman o di ba nadaot ang iyang amahan ng inistoryahan aning nagpakamaayong laki. Pigi ng pagka-chief minister. Pigi na siyang nagpatawag o reverend. Wala naman ko ninyo. Di ba nadaot na noon sa master anong iyang sinultihan at yung padayonon kining iyang pamahayag. Unsay giniscribe ni mo pregnant pagkabataw sa babae? Sama. Doon ko rin giniscribe kamo, basta mataw. Nakadungog na mo ni atong miyaging Domingo. Pizza 9. Nga kanang Hope, Kapitulo 25, versikulo 4 o 6, dili na si Hope ang nag-explikar. Wa siya mag-describe, anak. Ang nag-describe, anak, si Bildad. Kung kamo na bito mo'y Biblia, tanawa na. Imo giskutan pa doon na itagan o expect na nato sa pagtulog ng PBC. Okay, niya sa singatos Biblia. Samtang karon, may nga mo na-expect. Pero pag-abot niya, diha ni Master, ang isyo manggod ni kay matod manggod ni Aquilino Valencia nga siya daw hinlo, wala daw siya makasala. Karon gitubag ni Reverend asay wa makasala nga bisan gani ang mga propeta kanhi sa unang kapanahonan, sama ni Hug, sama ni propeta Isaias, sama ni David, bisan pa gani si Apostol Pablo, bisan pa si Pedro, nakahimo sila kasalanan. Ang pagpamakaklandaan ni Pedro, nakasala na to. Ato man niya ng basahon kung naatay oras. Karon, matod pa na niya,
nga wa gyud kuno siya'y sala. Mo nang gitubag ni Reverend og ni Ronnie Mangalos nga asay walay sala na atong patalinghugan ning gisulti ni Aki dinhi magud din nagsugod. Kay matud pa ni Aki hinlo siya. Wala siya nahimong sala maski usa na atong patalinghugan ning gisulti ni Aquilino Valencia. Kalimpyo daw kuno siya atong patalinghugan mga higala og mga kaigsuonan. Pamutahan ako ni Brother Samuel. Brother Samuel, Monte Mayor, kini ingon ayaw panapaw. Nakapanapaw ka ba sa lahi pagkasultihin ng apel? Nakapanapaw ka ba? Ingon, gini si Samuel Monte Mayor. Olay! Good, mayo. Ari na tayo mangutanan na sa aning ikauban sa video. Olay! Huwag yung kamunapaw. Salamat. Good, mayo. Ikaw, Luloy, Charlie, nagpatawag ko Reverend. Ginawa, buhat pa rin mo niya, ayaw pa na po. Wala. Good. Nagunit-gunit mo sa Biblia. Roma Kapitulo 13. O ang versikulo 1 hangtod sa 10. Nay mga sugong nagaingon mo sama. Ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawa, ayaw pagkaibog o bisan unsa pa nga sugo kini nalangkog ni ining maong pulunga nga nagaingon. Igugma ang imong silingan, ingon nga imong kaugalingon. Ang gugma dili mahimog dautan ngadto sa silingan usa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Dunay panahon. Ayaw, para pa. Sus, may nangota, may mangutana. Rin ako. Ikaw, Aquilino Valencia. Nagbasa man ka ni Anang Roma 13:1 hangtod sa 9. Kaya mong gibasa. Nag-ingon, ayaw panapaw. Nakapanapaw ka? Alam sa inyong kasayuran kung ikaw nangutanan ako higala. Limpyo ang akong kasing-kasing. Bisan lang pagkupot o panty sa babay. Si Brother Aquilino Valencia wala. Limpyo ang akong kasing-kasing. Limpyo ang akong kasing-kasing. Bisan lang pagkupot o panty sa babay. Si Brother Aquilino Valencia wala. Limpyo ang akong kasing-kasing. So, tanawa, matod pa na niya nga si Aquilino Valencia daw sa iyang katarungan, bisan daw gani kuno pagkupot sa pantis babae, wa gyud kuno sa kakupot, limpyo daw ang iyahang kasing-kasing. So wala siya sala. Pagka miingon ka ganig hinlo, limpyo ang imong kasing-kasing, so wa kay sala. Matod pa na lugar sa iyahang prinsipyo ni Aquilino Valencia. Karon, unsa pa iyahang gisulti sa iyang kaugalingon, nangutana, unsa may akong salabi, ni ato ni kon dili ta manukad sa pagtubag ni Aquilino Valencia nga gitubag po ni Reverend o gitubag po ni Ronnie Mangalos ato gapong patalinghugan dinhi sa iyahang asoy gahapon. Sulti Bradon, mahitungod sa tagsa-tagsa ka mga ministro o magwali sa PIPSIM kay siya ra lagi limpyo. Mao nang atong ingon nga di na mohaom niya ang unang Pedro 1:12 nga mga tong nagwali sa Espiritu Santo. Kaya nagsulon siya. Sulod man siya kasi siya ra may limpyo. Okay. Atong paminawan ang tingog ni Mr. Valencia. Unya ingon-ingon pa mo na ko nga. Okay, kay sala. Usama akong salabi. Kay bisa. Mag Unya ingon-ingon pa mo na ko nga. Okay, kay sala. Usama akong salabi. Kay bisa. mag Oh. Matod pa na niya nga unsa may akong salabi, Matod pa na niya bisan na lang daw pagkupot og panty sa babae, wa gyud kuno na niya gibuhat. Mao man ganito nga gitubag siya ni Reverend og ni Ronnie Mangalos nga kaubang ministro nga asay wa kay sala, limpyo ang imong kasing-kasing ug wa pa kay sala Aquilino Valencia. Ha? Nganong gisumbag man ka ni Master, nganong gikulata man ka ni Master ug wa pa kay sala? Ha?
Mao man ni ron na atong patalinghugan nga kinis Aquilino Valencia gisumbag nis Ginoo. Maura ni way sala nga sumbagon kulatahos Ginoo. Kuyawa ni mo no? Niya nganong gisumbag ka kay si Master nasayod sa imong hugaw nga hunahuna kay naibog ka sa usa ka babae nga ikaw usa ka dakong minyo unya naibog ka unya ikaw ra ba nagsulti. Basta maibog og babae, nakapanapaw na ka. Nato ning pasultihon sa Aquilino Valencia para gyud nga atong ipasuka dinhi ang katong iyang giingon nga si Master kuno nakasala og si Kristo. Na ato ning dinhi ta ato sang tiwason ni Brad Sam. Tungod sa iyang pagkalimpyo, Brother. Okay, atong mabinawan ang putugang bayag ni Mr. Valencia. Nagkumpisa ko. Ako, Nagpisal siya daw. O si Gaga, naglingkod sa Vincent dito sa information. Kausang po ni naamagini sa tanan, lalaking babae, naamagin ginaya. Pagtanaw na ko nga nag-ibangilyo si Master, na namong ipapungko ni Master ang mga servan. Nakita na ko si Arlene, asawa ni Timmy Muring, daga pa ko siya. Naka-appreciate ko niyan ko. Ano ka niya, oy? Sa to pa naibog ka kay nindutan ni Arlene oy so naibog ka. Naunsa pa ipadayon na to. Nakagusto ko sa iyang sistema ba? Ang kalay-kalay sa mabay, itubong, isunlan, itong espiritu sa dili maayo. May tindog o milong lingkod tupan ako. Karong kay nakitaan man siya ni Master. Pero among ginan, tawa rin ka makita ka kasabang ka Master karon. Sus ka nakitaan. Bisulod tindog si Master. Iunda siyang ebanghelyo. Isulod. Bilang ang portahan. Nanindog mi loloy. Dito mi sa information. Karon, nag-ingon man si loloy. Giingnan bitaw nga papawaon. Sus, gikalit dito na pag-adlo ng jealousy. Taga kang usa ka jealousy. Sa. Gawad din si Master. Ako ang atubang ni Master. Kaya ano, si Master nasayod na ako. Kaya katong akong una-una. Dili uyon si Master. Gisuntok na yung ko. Ha? Gisuntok na yung ko. Ha? Nganong gisunto ka Aquilino Valencia tungod kay nahibaw-an ni Master ang imong hunahuna nga naibog ka sa usa ka babae nga ikaw usa ka kadakong minyo. Ikaw mismo nag-ingon nga si Master masayod sa nahuna. Kumo kay si Master nasayod sa imong nahuna nga hugaw ka gunahuna. Motong gisunto ka ang imong bakba. Unya miingon ka karon nga wa kay sala. Bisan pagkupot sa panties babae, wa ka kakupot. Lugar ang imong asawa. Unsa man lugar na? Ha? Ayaw pagpamakak ba? Ang nakadaot ko nimo kay sulod gawas ka. Mo man ay nakaparat diya nimo. Karon Brad Sam, dinhi ta manukad sa tubag. Matod pa ni Aki, limpyo siya ang iyang kasing-kasing. Walay sala. Sa Biblia, Brad Sam, dinita sa kaasuyan ni Job. Unsa ba'y mabasa na to sa Biblia, Brad Sam? Anya Brad Cesar, ato ning basahon ang Biblia kay matud pa ni Ake. Dili man gud siya musugot nga ingnon nato siya nga nakasala pod. Muna yung problema gani ni Brad Valencia, tut kay naggamit siya nga linis iyang kaugalingon. Unya ang mga tao gani sa Dios nga mga alagad sa Dios, amidado gani sila nga masayo po sila ug makasala usab. Dili kay para ni Brad Valencia nga wala naman hinuon siya sala. Matud pa niya. Busa nainani ang sistema sa pagpanubag nato nga atong gigamit hasta ni Reverend po. Hasta po ang gigamit ni Reverend. Oo. Kay matod pa dinigod sa Job, mabagatay ingon ni Reverend nga gawas og kanis Brad Valencia wala ni anak og babae na anak siguro ni siya diya sa liki sa kawayan. Yung ingon na ng istorya ba? Oo kay nga gigamit na lang sa mga istorya nga kinumidya ba? Dalang kinumidya ba? Kay dili man gud siya mo aminad mo amin nga siya nakasala usab. Basta matod pa din niyo sa basahon ko sa kaysasaya ni Job
sa iyang Hob siyang kapitulo 14 ato ning basahon ang bersikulo 1 niya hantod sa sikulo 2 kama nato sa 5 gingon dinhi. Ang tawo nga natawo sa usa ka babae hamubo ra sa panuigon ug tugob sa kasamok siya mabuswak sama sa usa ka bulak daw. Ug pagaputlon siya magadalagan usab niingon sa usa ka anino ug dili magadayon matud pa ang gipahayag nga ni Hoba nga gipakasama ang kanang tao ug sama daw sa usa ka bulak ug anino. Basta ang tao nga mataw kag usa ka babae hamubo ra daw ang imong panuigon. Matud pa 5 ato ipadayon. Sanglit kadtong tao nga natawo og babae, sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan ang gidaghanon sa iyang mga bulan anaa kanimo ikaw magabutang og mga utlanan kaniya nga dili niya malabang. Ingon niya na ang mga gipahayag ni Job sa iyang panahon nga basta daw ang Pero tao, ay sa Sam, tao o ayan babae, nimo ipadayon sa kadiyot lang Sam. Ang iyahang katarungan Brad Sam, di man kuno si Job ang nagsultian na si Bildad man daw. Tugutan ta lang Brad Sam. Nibalo O sige. bitaw, Brad Sige Cesar, padayon. nga ang kanang ilaning istorya ni Job ug tali nila ni Bildad tuluman ni sila Oh, nga si Supar. nagkuan sila Supar usa mo ni ang mga tubag ni Job ngadto sa mga tulong nga iyang mahigala nga ang tao nga kanang basta matawo og babae hamubo ra daw ang kanang iyang panuigon tugob daw sa kasamok unya siya muswak daw di pa kasama og buwak Malaya. nga malaya Sama, og oh. pagaputlon siya magadalagan usab ingon sa usa ka anino ug dili daw magadayon matud pa sa atong na kanang napayag nga ibasa sa Biblia. Usa mo ni ang atong gikuwag pamayag nga ngano nga ni dipinsa kanini tud kay si Aki God, si Brother Valencia sa iyang pagpamatuod dili man siya moangkon nga naa siya sayop sa iyang Oo. kanang pagkatao. Gani mo taga atong gingon nga nganong mo kanang wingon magkang wa kaysa nga Bisag pati- pagkupot sa panty, di wa siya kakupot. Bisag pagkupot sa panty wala kuno na niya gihimo. Hmm. Unya ang issue nini basta mataw kag babae kawas og dito ka gikas diki sa kawayan mo to pa ni Reverend. Pero kay kitang tanan na tao Tao mas tag babae, busa na agid kay sayop mga malnamo Sala. nay sala. Oo. Mo kani si Job nga bisan si Job sa iyang kasaysayan hingpit siya ilalugar sa Dios. Kaya kung basahon ba si Sar padayon na kaya ako may ni naka ukam ani ako na ning tiwason. Matud pa dinhi sa bersikulo 1 dinay usa ka tawo sa yuta sa hos kinsa ngalan mao si Job ug kadtong tawo na hingpit ug matarong ug usa nga madlukon daw sa Dios ug nagapaylayo sa dautan si Job gani Brasisa giila gani sa Dios na nga hingpit matarong sa tubangan niya busa ang subject dia ang istorya dia basta matawag babae kanang nagyunay kasaypanan. Busa mo si Job sa iyang panahon, bisag hingpit siya, nga giila lugar sa Dios, wala gyud mutulon si Job nga na. Nga naman, nga giingnan siya nga hingpit siya ug matarong, nganong wa mo gyud siya mutulon anang istorya tungod kay nasayon siya iyang kagalingon nga masayop siya ug makasala usab siya. Itaw gud siya gud. Kay nga naman tungod kay natawo man siya ug babae. Kung basaw na, aron yun masabta ni Brad Valencia nga basta matawo tag babae dili kay hantod mo sa imong depensa ni Brad Valencia giapil na noon niya si Master gipakasayop siya si Reverend Mao na diha. kay matud pa niya sayop mo mga wa mo'y batasan nga inyo pang giapil si Master ani wala kung gigamit mang Reverend kay wala nimo na masabte gigamit niya ni kaning sitasa dili ni para ni Master kundi dili para rani kanato kay ang Ordinaryo Diyos, ra man ta. dili man na masayo. Lahi mas master Dios man. Oh, mabutan nang gigamit nako ang Roma, gingnan nako nga tubagan eh. Oh, gitubag nimo pero kanang sige lang ato na rong mabot. Kay ngano nga gingon siya basta matawag babae nga matud pa bisag matarong siya pero angkon siya nga duna gyud siya sayop siya pagkatao niya. Oh? Sa 9 hantod sa kapitulo 9 bersikulo 20 atong basahon sa Job gyapon gingon. Bisan kun ako matarong pa ingos Job
ang akong kaugalingon ba magahukom ka nako bisan kung ako hingpit pa kana magapadayag nga ako dautan. Mao na. Ano Yang ko ni Hob. Conclusive masog nga siya bisag hingpit pa pero ang iyang baba nagapadayag og dautan siya. Ngano man tud kay nahibalo siya nga gikan Tao ra siya. sa babae. Natao siya babae ba? Oh. Ingon ni anak para magit siya. Pero matod ni Ake nga, ngano i-address man na ninyo nako. Abi ni mo Valencia, ikaw manggod, gitubag ka, kay ingon manggod ka, wa kay sala, hingpit ka. O bitaw nga, gitubag ka namo, nga ang mga balaan ganing tao sama ni Job, ni Isaias, ug uban pa nga mga tao sa Dios, kanhi sa unang panahon, nag-angkon manggaling sila nga sila nakasala. Unya ikaw miingon kay hingpit ka, wa kay sala. Muna nga wala miingon nga ikaw sa imong kaugalingon nga gi-address na gitubag ba ka ba kay tao manggug kagod. Ang issue ani basta tao gani mabitaw giina kani Reverend dili tingali ni siya tao basig na tao ni siya dikis kawayan. Kay di manggug ka mo admitar god nga naa kay sala god kay ang imong katarungan miingon magug ka nga ako wala ko'y sala, hilimpyo ang akong kasing-kasing, unsay akong salabi, mo bitaw na nga gitubag ka namo. Basta tao gani og babae, matao ka ganing babae, makasasala gyud ta. Unya iyan nung giapil si Master nga wa mo'y mga buot, wa mo'y utok, matud pa na ni Aquilino Valencia. Inyong imong gidaot loy ang imong amahan. Kay si Master tao sa ato babot sabot basta tao makasala man. Uy, ngano iratsada man nimo si Master nga Dios manalay man ang Dios ug lahi ang tao. Unya giingon pa nimo kay si Kristo tao man nakasala di ay puto mo man binugok. Ikaw may way utok. Ngano man maghisgot ta og Dios, Brad Sam. Pagka maghisgot tag Dios, lahi ba siya sa tao? Oo. Ayaw iratsada si Master o si Kristo. Nga maingon ka, tao ko si Kristo, di apel nga nakasala. Nga tao goodness Master, apel nga nakasala. Ikaw ba bugok yung ka ba? Ikaw maoy nganla na mo wa kay otok. Nganong maingon ming wa kay otok, ibalik la na mo na nimo. Wa kay otok. Ngano man? Nganong imo magpakasadon si Master? Di man kumo kay si Master na tao babae di kumo nga imong ingnon nga makasasala na pati si Kristo kay na tao man og babae ni Maria imo na ingnon makasasala. Lahi ang tao nga ordinaryo Valencia, lahi ang Dios o sa baday kalainan sa Dios o sa tao. Ato ning biblikahon. Kay kining tawhan na ba? Dili makamao mosulti. Nyanganlan para batan niya og wa mo'y utok, ikaw ang way utok. Ngano man, pagka maghisgot og Dios Valencia, ayaw ingna nga nakasala. Ang Espiritu Santo ba, Brad Sam, Diyos ba? Sumala sa Buhat, Kapitulo 5, versikulo 4, basa, Brad Sam? Diyos ba ang Espiritu Santo? Kay lain maguning tawhan na, si Master Diyos, nagtuo siya nga si Master Diyos. Nga naino man nimo nga, noon sa mo, wa mo mga lipong, matupan ni Aki. Si Master tao man, nakasala po di ay. Sa iyo, pag iyo argumento, matupan na niya. Mo na giingon, bugok manggug ka manabot God. Be, atong istoryahon sa Biblia, Brad Sam, ang Espiritu Santo ba? Sa iyahang kaugalingon, Diyos ba? Sige. Anya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia. Kay kining Espiritu Santo, Diyos po ni sumala sa atong mabasa sa Biblia niya. Sa buhat sa iyang Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa 5 atong basahon gingon. Apan di usa ka tawo nga ginganlan si Ananias nga uban sa iyang asawa nga si Safira nagbaligyag katigayunan. Ug ang halin niini iyang gikuhaan nga nahibaluan sa iyang asawa usara kahalin ang iyang gidala og gibutang sa tilan sa mga apostoles. Kadto si Ananias sa 3. Apan si Pedro mingon kaniya, Ananias, naun sa bang giwaan man pag-ayo ni sa Satanas ang imong kasing-kasing o aron imong bakakan ang Espiritu Santo. Niya na, umatod pa ni Pedro. Sige, padayon. Imong gikuhaan ang halin sa yuta.
sa wala pa kini ibaligya dili ba kini imo mang kaugalingon ingon si Pedro ngadto kang Ananias. Og sa ikabaligya na kini dili ba imo man ang pagbuot kun unsay imong buhaton sa halin niini. Naunsa ba gayud nga imo mang gilaraw kining buhata sa sulod sa imong kasing-kasing ingon si Pedro ngadto kang Ananias. Ang imong gibakan dili tao kundi ang Dios. Mo kana ang nabasa nato. Oh, ang Espiritu Santo, ang isyo din ni, ang Espiritu Santo ba ake Dios ba? O yun ka, ang Espiritu Santo Dios. Karon kay Dios man ang Espiritu Santo. Ngano apilo man nimo nga si Master, kumo kay naanak og tao, imo inon nga oy, nangadaot na hinoon mo ana inyong katarungan matud pa na niya. Loy, gidaot nimo ang imong amahan, loy. Bugok manggog ka man nabot god. Okay. Diata ang isyo ani Brad Sam. Atong timan-an nga imong gibasa nga Espiritu Santo Dios, si Kristo way lalis Dios ang pangutana. Kay si Kristo Dios man, natawo man og babae, og si aki matong pasultin. Wa mo'y mga buot, manulti mo, matupan niya, wa mo'y mga otok. Nya kay si Kristo, gaanak man og babae, makasala pa dito. Mao man ay binugok, naunsa man taong ka. Sa Biblia ba, Brad Sam? Si Kristo ba? Balaan ba si Kristo? Basta maghisgot tag balaan. Wa yun ay sala, di ba? Lucas 1:30 ngadto sa 35 ato ning diksyono ni Aquilino Valencia nga way buot manulte. Ngano i-appeal man nimo nga Espiritu Santo kumo kay tao nakasala na binugok man ang imo gong katarungan god. Sige, basa Brad Sam. Anya ba si Sir? Basahon Lucas 1:30 ngadto sa 35. Matud pa nimo sa Lucas ang kapitulo 1 bersikulo 30 no? Hantod sa 35. 35 nga atong pagabasahon giingon sa Lucas. Ug ang manulda mingon kaniya, ayaw kalisang Maria. Kay naangkon mo ang kahimuot sa Dios. Matud pa sa atong nabasa, giingna si Maria sa manulda man nagsulti kay Maria, ayaw kadlok nga uy ni kalisang. Kay naangkon mo ang kahimuot sa Dios sa 30 ug tan-awa magasamkon ikaw og igaanak mo ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong panganlan si Jesus. Siya mahimong bantugan o pagatawgon ang anak sa labing halangdon ug kaniya igahatag sa Ginoong Dios ang trono siyang amahan nga si David ug iyang pagharian ang balay ni Jacob bangtod sa kanturan ug walay pagkatapos ang iyang gingharian. Ug si Maria nangutana sa manlunda, unsaon ba pagganyo niini nga wala man ako'y bana? Matud pa ni Maria ngadto sa manlunda sa 35. Ang manlunda mitubag kaniya, pagakunsaran ikaw sa Espiritu Santo ug pagalandungan ikaw sa gahom sa labing halangdon tungod niini ang bata nga Si Kristo na. Si Kristo ang buti sa buti. Oh. Paganganlan nga balaan ang anak sa Dios. Si Kristo Aquilino Valencia nga way buot manulte nga hagok ka og katarungan balaan. Pagkabalaan walay sala. Nga ino man nimo nga si Kristo tao man nakasala pud binugok nga pagsabot na pareho atong nag-text nimo pulos mo mga bugok manabot karon kay si Kristo balaan man. Si Kristo ba naay sala? Basahon ko ang unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Patilinghogi Aquilino Valencia nga bugok manabot sa Biblia nag-ingon. Kaysa maong paggawi gipanagtawag kamo maingon alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyo usa ka panigingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. Siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hingkaplagang limbong diha sa iyang baba. Si Kristo ba tao? Oo, pero kumo kay tao nakasala sama ni Ake? Nga utok ani murag bulinaw? Ngano ingno man nimo nga si Kristo na tao man nakasala po di ay mao na binugok nimo nga pagsabot nimo. Sa Biblia si Kristo balaan walay sala. Nya nga ingno man nimo nga si Kristo tao man nakasala po di na bugok manabot, ikaw ang way utok. Ako lang na ibalik ni mo na, ibalik lang na mo na, ikaw may way utok, Aquilino Valencia. Karon, unsa pa? Hebrehanon 7:26, Brad Sam, si Kristo ba naabay sala?
Sige. Kay iya may noong Ginoo, si Kristo tao man. Makasala pa din na. Mao man na rin binugok. Nga ni-apil man nimo ang Dios nga nakasala. Lahi ang tao balin sa ang isyu manggo diha. Ang tao way labot ang Dios. Ang tao maoy makasasala, ang Dios maoy walay sala mo ni hustong pagpanabot. Nabugok naman taon ka, oy, maulagi na kay ninggawas mas PBCM, nagkunuhan, nagdaladala sa ngalan ni Master, bisag kapila pa ka, master, besang pag imong kanta-kantahan pa na ni Hamperdek, ha? Asay mo bangon anang kanta ni Hamperdek, unsa mas Hamperdek, PBCM na, membro na ni Master, bugok manabuting tawanan ni, sige, Brad Sam. Unsay mabasa? Hebreano 7:26. 7:26 suma sa imong gingon nga sitas no gingon. Kay angay alang kanato ang pagpakabaton sa maong labaw nga saserdote. Balaan, walay sala, walay lama, linain gikan sa mga makasasala. Tinuboy ngadto sa kahitasan, labaw pa sa kalangitan. Sa matud pa sa Walay sala. walay sa sala. Si Kristo. Kristo. Nanganino man nimo nga, nakasala si Kristo kay natao magbabay, bugok man ka manabot God. Lahi ang tao nga ordinaryo. Sama nato ba ikaw ordinaryo kang tao? Ako ordinaryo kong tao, si Samuel ordinaryo tao, si Reverend ordinaryo tao. Mo na kita ang nakasala, baka sasala ta. Dili kay imong ino si Master na daot hinuon ang iyang amahan gidaot noon ang iyang amahan kay nataw man og babae nagpasabot dahil nga si Master nakasala po dahil bugok manabot. Kay iya man kung gigamit ang nakasulat sa Hub Brad Cesar. Sa wala niya pagsusi ba, wala niya masabti og maayo ba ang kaning istorya ni kanang Bildad. Mataw og babae. Matod pa din ni God kung atong balikan kay mo man ni ang climax sa istorya nga giluwatan ni Aki nga nakakonklusyon siya nga sayop ta na namastamas daw lakip na si Reverend sa iyang amahan pero wa ni magpasabot ni sitas nga kaning sitas nga gamit namo ni Reverend. Sige, kani pasabot para Sam. ni Master Kaya para napatay ni sa deliver. Dios nga dili na lugar kanang basta matawag babae wala man ni mapasabot nga para ni sa Dios in taon. Siya niya basahon ko pagbalik ang Job 25 kapitulo 25 bersikulo 4 hantod sa 6 gingon. Sige. Nan unsaon man sa tao ang pagkamatarong sa atubangan sa Dios. Tao ng ordinaryo sama. Ang nangutana ni si Bildad ngadto kang Job, ha? Matud pa nimo nga kang Bildad lagi tinod bitaw. Matud pa niya pangutana ni Bildad gyud nan unsaon man sa tao. Tao ha? Ang pagkamatarong sa atubangan sa Dios. Dunay Dios nga moatubang ang tao Brad Valencia. Ug wala na magpasabot nga ang Dios apil na ana nga dili siya Nakasala? Wala na nimo ni mayog sabot gingon. Unsaon kuno pagkamatarong sa tubangan sa Dios ingon si Bildad. Kun kadtong na tao sa usa ka babae unsaon niya ang pagpakahinlo? Mao nay pangutana ni Bildad ha. 5. Anya karon bisan ang bulan walay kadanag Sa Dios na. sa panana nila sa Diyos sa na. Diyos, ug ang kabatiunan dili putli sa iyang mga mata Sa pananaw na sa Dios. pananaw niya. Nan labi pa ang mahugaw ang tao katong kita ba tao. Ordinaryo nga tao ba? Way labot ang Dios. Lamang kawati kay ang wati gikan Na Diyos yuta, God. Hugaw. Gikan lamang nga matupak usa lang kawati ang ug ang anak sa tao ug ang usara kawate. Musa ingon niya na gisaglitanan ang tao sama sa usa kawate. Nga naman tungod kay ang wate gikan na sa yuta mo nang hugaw. Busawa na magpasabot ng sitasa kalakip ang Dios niya na. May Iya man og giapil. ang tao gingon usay kanang matuba unsay kanang usaon man sa tao ang pagkamatarong sa tubangan sa Dios. Nya ang Dios nuon mo imong apel. Ngo, nakasala na kay. Nya daw be. Loy, samara nga gidaot ni Mos Master anang imong amahan. Kay nataw man og babay apil po di ay nga nakasala bugok kagod. Ha? Bayon sabay mabasa sa Biblia sa Dios ang Dios walay sala. Ha? Pagka dito sa tao Aquilino Valencia nga bugok, ha? Nga matud pa nimo way utok, ikaw ang way utok. Unsa ba babasa nato sa Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 20 nag-ingon. Ha? Sa pagkatinuod walay tao nga matarong
sa ibabaw sa yuta nga nagabuhat og maayo og wala magpakasala. Unsay sulti sa Biblia? Ha? Sa magwawali? Sa pagkatinuod walay tao nga matarong ibabaw sa yuta nga nagabuhat og maayo og wala magpakasala. Walay tao nga wa magkasala balin siya sa ibabaw sa yuta. Ngano i-apil man ni Kristo binugok nga hunahuna na nimo. Dili ko mo kay na tao si Kristo og babae nakasala na, bugok man ka manabot God. Ayaw i-apil ang Dios, lahi ang Dios, bisag tao siya, gipakatao og babae, wa nay sala according sa gibasa sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21 ug 22. Wa kaning sitasan ni. Unya supak bas Brad Valencia, Brad Cesar. Unsa pa? Para niya, wa man siya sala, gigamit man niya ng Roma 3:10 hantod sa 12 nga matud pa walay sala nga matud pa siya wala siya supak siya nga kay wala kuno siya sala para niya hingpit gyud siya sa iyang pagtuo Brad Valencia. Oh, unsa pa? Unang hari isulat balin siya. Nga way utok, ibalik lang na mo na nimo kay nganlan man minimo way utok, ikaw ang way utok. Ayaw ipareho ang Dios og tao. Ang tao ray makasasala, dili ang Dios, dili si Kristo ug ang Espiritu Santo. Nunsa man taon nimong utok oy? Unang hari kapitulo 8 bersikulo 46 unsay pahayag. Kung sila makasasala bato kanimo, kay walay tao nga dili makasala. Uy, in town. Walay tao nga di makasala. Ang tanan tao makasasala. Nya kay tao man ka, di apel ka sa pagka makasasala. Di lang ka moangkon. Kay hambugero magukandako, moingom day ka, unsay akong sala be, unsay akong sala be, naibaws master sa ako Hoy! Pataka raman ka. Moingon ka. Nga, wa ko kakupot o panty. Sa babae, unsa man na imong asawa? Tumboy? Babae man ka po ng tumboy. Laki? Ikaw babakakon kang dako? Giyawaan ni ko kag maayo ba? Ayaw i-apil ang Espiritu Santo. Dili ko mo kay si master na tao o babae. Apil na sa pagkamakasasala. Haguka ang imuhang katarungan, balin siya. Dili kay si Kristo na tao o babae makasasala na. Haguka ang imong katarungan. Ikaw ang way utok, ayaw ipasumangil diri na mo. Nung sa may taon ka, klaro kayo, Brad Valencia o Brad Samuel, nga walay tao sa yuta nga walay sala. Ang tanan nakasala. Unya unsa pa iyang giingon kaganina? Nga ang kanang dito sa pahayag ni Apostol Pablo, ang gisultihan ni Ana ang gatong Roma manggod Brad Sam, nga ang tanan tao nakasala man sumala sa Roma. Mabasa man nato na sa Roma Brad Sam nga ang tanan tao nakasala man sumala sa pahayag lugar nimo natong miaging Domingo. Asa ra galito Brad Sam? Basaha ra gud. 5:12 sige. Matod pa din sa maong nakasulat sa Roma siyang kapitulo 5:12. 5. Kay gigamit man na niya kanina. 5:12 gigamit na niya ang iyang gigamit kaniya Brad Cesar ang 3:10 o 12. Pero unang taning 5:12 nga atong gigamit ni atong Domingo nga akong gipaningil niya kay kung mao na kay uyon ka nga kumo kay ang tao tanang tao nakasala apel di ang Dios ani matud pa uyon ka gini sitasan busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ang kamatayon misulod pinaagi sa sala ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao sanglit ang tanang mga tao nakasalamat. Unsay iyahang konklusyon kaganina? Ingon din siya. Hudiyo. Oy, ang gisultian ni Pablo ana Hudiyo o Kristiyanon. Hoy!
Noon saan man taon na imong utok Valencia, oy. Brad Cesar, klaro nga. Ha? Lihay lagi po siya. Lihay gapon siya, pero bisag asa sa lihay, igo lang gapos, kulata. O kulata manggaling. Uy, oy, aning ministro nga nabugok may noon mo, lagi na, gigabaan ba, kay ngano, ning gawas, manggos PBCM, wa naman ni relihiyon karon, di mapod ni siya membro Pedroso, di po ni siya membro ni Macarayo, amo to sa relihiyon, ani, nagdaladalalas pagtulas PBCM, hilas kayo ba? Ha? Daladalas ka lang ni Master, dili ra ba kumo nagdaladala ni Master, nga tinuod na, may nang matiman-an ninyo mga kaigsunan na mos PBCM, ayog tuhoy ni sa Kilino Valencia, ingon pa niya, udi na kuno patuan, ang akong giwaling espesanto, kinsa man ang doktrina, di bas PBCM, di ba kariberina, gitudlo di nimo, unya pagkumanhuman, ikaw, pareho kang Macarayo, kawatan og sitas, ha? Kamu nagawa sa PBCM, mga kawatan mong sitas, ha? Dili man itaw na imong sitas ng Juan 14, 15, 16, kanang tanan imong sitas sa Kilino Valencia, basta maghisgo tong Espiritu Santo, dili na imo karibir na sa PBCM na tagya na. Gikawat na nimo. Kawatan mong dagko sa mga sitas nga gitudlo ni Reverend o mo mauwaw. Nganlan nimo si Reverend Maro. Ha? Nganlan nimo si Reverend Ngayawa. Pagdagwara ni ang upaw, hilas kayo manulti ba? Kawatan og sitas. Ha? Kawatan og sitas. Ang Hudiyo ra kuno Kristiyanon magisultihan na. Usba gani Brad Sam aron makatilaw ni kuan pa o kulata pa naigo na ni panga. Beos ba? Kay ingon ba Kristiyanon man kuno. Ang gisultihan ana ni Apostol Pablo. Noon sa man ka sige, usba Brad Sam. Aniya Brad Cesar, utuhon ko balik ko pagbasa ang 5:12 sa Roma. Roma gingon. Busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan. Asala ha. Ang sala. Oh. Agi sa usa ka tawo. Oh. Ug ang kamatayon misulod pinagi Apel na tana. sa sala. Oh. Ang kamatayon daw kay nakasala lagi. Busa misulod daw sa kalibutan pinagi sa usa ka tawo. Diya ug ang kamatayon misulod pinagi sa sala. Ug nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tao. Apel tana. O mikuyanap ngadto sa tanang mga tao. Sanglit ang tanang mga tao nakasala man. Wa man ingna diya nga address na Hudiyo o Kristiyanon pataka naman ni tawanan ni naglama-lama naman lang ni sa Kilino Valencia. Ha, ikaw ang bugok dili kami. Ngano nga laman ni bugok nga namin guutok. Brad Cesar ang 3:12. Ah. 3:9. Sige. Hantod sa 12 gingon. Nan unsa naman lugar di agi pangutana. Matud pa ni Pablo. Kitang mga Hudiyo, ay Hudiyo lagi si Pablo. Labaw pa ba kitang kahimtang kay kanila? Nagtubot pasabot sa dili Hudiyo. Nga mo nang mga hintil kay duha ra man natawag sa panahon Kristiyano, Hudiyo mga hintil. Dili gayon ingos Pablo. Kay ato nang gikasumbong nga ang tanang mga tao, mga Hudiyo ug mga Kristiyanon, na ilalom sa sala, sala apil to na include to sa tanang mga sa Kaya tanatawag ko nakasalagod. Ingon sa nahisulat. Apil ang walay Hudiyo. matarong wala bisan usa katong mahudiyo dili Hudiyo. Kristiyanhon ka. Kristiyanhon ka. Apil ka ratsada. Apil ka na. Usa di ka exemption ni kay. Walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nagapangita sa Dios. Akin nga nakalihay ka ni. Ang tanan nagasukwahi magadungan sa pagpangadaon. Tanan ha. Walay Matarong. pagabuhat ug maayo, nagabuhat ug maayo. Wala bisan usa. Bisan usa. Oh. Nya. Ngano singo nga Kristiyanon ra? Nagkakuan nga bisan tuod ang gikuan rin mga Kristiyanon ug dili Kristiyanon. Kay dili na may giun mga Kristiyanon ug dili Kristiyanon. Unya, wala kay. Wa day apil ta. Ay, apo na. Likay oy, likay ning likay ang upaw. Unya sabay gingon. Ay gigamit nimo mga Kristiyanon ug gikonklusyonan nimo, wa tay labot ani. Hudiyo ra nang gusto ng Pablo ug mga Kristiyano. Naay giingon mga Hudiyo, kitang mga Hudiyo labaw ba kitang kahimtang kay kanila katong dili Hudiyo? Dili gayon kay ato nang gikasumbong nga ang tanang mga tao, mga Hudiyo ug mga Kristiyanon. Tanan ha, tanan. Sa sala. Mga Hudiyo mag Kristiyanon ug dili pod Kristiyanon namay dili gayon. Naaman dili apil man. Apil. Ha? Dili kita parehang himtang kanila. Mga Hudiyo mag dili Hudiyo.
Lakip Ratsada Brad Balinsa Nga nakasala. nga nakasala. Oh, ayaw pag-ingon nga address na nga to Sudio Cristiano pataka ramang ka. Unya sa pag-ingon kung sila makasala bato kanimo kay walay tao nga dili makasala. Walay tao nga di makasala ta. Gadbiter na. Sa tanan bisan si Kristo yan his kalibutan tungod sa sala. Nga mingon ka, wa man ko'y sala. Unsay akong sala be. Unsay akong sala be. Unsay akong sala be. Bisag pagkupot og panty wa ko kupot makakon kanda ko. Brad Sam nindot unta kayo Brad Sam no. Pero ang oras manggod Brad Sam di magud mutugot mo sa ato ning gihimo. Tubagaw niya ha kanang Roma 13:1 og 5. Og kanang Proverbio 1:8 ngatos 9 nga dili na balaod. Tubaga na, dugan na ako na paningil nimo di ka kamao mo tubag. Nga naman kay maigugug ka. Munang di ka katubag ana. Kanang balaod, di ka katubag ana. Tubaga karon Domingo. Sa ngalan na lang sa langiton nga magtutulo, di ba Master Tomas Iyuhino Senior, salamat Master sa panalangin ni aming hatag diri kanamo. O mahinaot kami nga dugang pang mga panalangin ni aming hatag sini sa imong matinunan. O kini yung alagad sa kanginan, si Brother Cesar pati uban sa kong kauban. Ug kinisab si Brother Samuel Montimer mingon lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-ubang gyapon kita sa samang oras ug istasyon ug maayong hapon kanatong tanan.